Hi guys, this is Miss Jenny and welcome back to another video. Dugay-dugay na sab no since my last upload. I think that was 4 or 5 weeks ago. I was just so busy with my school activities and final exam. But anyways, I'm back and ako siyang paningkamutan nga maka-upload ko regularly bisan wa jud gatan-aw. So today is June 14, exactly 3 p.m. in the afternoon. So magama taog banana cue for snacks. Then bata pa lang ko, tigkaon na jud ko aning banana cue kay mao man ni daghan sa bukid kining saging unya. Na ako iyaan nga lami jud mohimog ingon ani si Mama Lydia kay mausab ni iyahang negosyo sa una. Nya kadumdum ko while galuto ni siya kami nila Mami ug Ate Linlin ang una niyang customer kay mag-atong man mi while galuto siya. 'Di ba? Galuto na tag banana cue guys pero naka-throwback na ta. Ay, gimingaw na noon po nila. Okay, going back sa banana cue no. Simple jud kaayo ning banana cue kay igura ka mag-slice tapos i-deep fry nimo ang saging. Actually, ang saging nga ginagamit dinhi is katong saging nga saba. And then mag-caramelize lang ka og brown sugar and that's it. Na naka-snack. Banana kaun ko man ni banana cue. Ano ko paano cue? Kasi tablet. Banana cue. Yang? Hindi ko makal. Ano mo? Okay? Kamu kag banana cue? Banana cue. Mayam ang banana cue. Mayam ang banana ko. Banana cue. Oh my God, so Kain. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Wow. Ito pa may kain. Hindi ko sulungat. Oh. Yum. Adi ka lang. Lang. Di kang kaon. Nani? Eh, di nga sa alamisa ko. Ay, nga sa alamisa ba? Ay, lang siya. Banana cue. Saan ima? Banana cue ni. Ay, lang sa alamisa ka. Ah. Pati ito ba? Banana cue.
After snack guys, ninaog ko sa ako ang secret garden para mamisdi sa akong bagong tanom. And we called it secret garden kay ang nakabalo nga naming garden sa likod kay katulad yung tigpangayon og kamunggay. When pandemic started, na plantita sab ko. Pero instead of flowers, vegetables akong gitanom, which is a good choice pod kay na makashare na ka sa imong silingan, makatipid pa ka kay ang gulay diri syudad guys, mahal jud. So kung wala kay tanom, wala kay lain choice kundi ang magpalit. Sa among secret garden na ami kamunggay pero ang tagiya jud sa balay ang nagtanom ani dugay na kay ni siya kay dagko na kayo ang punuan tapos natay gagmay nga kamatis yan kamatis more kamatis dayon from here naatay sibuyas dahon pa dulong na didto sa tumoy yan. And then, naapod gagmay nga bell pepper, no? At sal pa, kibali at sal. And then, naapod alugbati. Ang nagkatay na siya, guys. Actually, pangwaan na sa kumbana. And then, our super eggplant. Gamay pa kay siya, guys. Pero tanawa na munga na siya. 'Di ba maka-happy. Then more talong, more bunga ng talong. And then down there naatay kamuti. Yan, kamuti na nga area. Tapos bell pepper. Mo ni ang pinakauna nga bell pepper nga among gitanom dugay na kay ni siya guys, hindi gaibton sung bana kay siyangan siya kay sige pagpamunga. Then dinha lemongrass and ginger. Then niya ako ang ibalhinay guys, mga sunod adlaw pwede na ni siya ibalhin. String beans niyog okra, kini ang okra tapos ang kaning isa mo ang string beans. Dagan patag itanom, pangitaan na nato siya og paagi unsa nato siya pag sigo sila sa gamay nga area. And then, I hope you guys enjoy the video. And if you like the video, please give this video a thumbs up. And don't forget to hit that subscribe and bell button para updated mo sa atong next video. Once again, this is Miss Jenny. Adios!